na isugton ko anak kay napatuom ko dato na ako nindo trabaho. Oh, nang hambog na sab ka nga doon na kayo nindot ng trabaho? Oy, ikaw ba? Magsiki ka pagpanghambog. Sa mga to, pagpangila naman ang imo. Naunsa man tao kay sagdi lang no ang ilad-ilad man oy. Ay importante nga mauyab ko na siya kay karong gabi ba may bisita kung malo. O ako siya ranaan, ha? Mga rana ko dili gyud ayon ako siya ingnon nga digahan din ako sa kong gugma. Kunya kay nindot man kumukanta ay klaro kay sugton gyud ko ana niya. Ay, Orbida. pastilan ka ni mo, Brandit. Ang buti ni mo. Unsa kay ugma to ni mong manghura ka? Wala na ako sa pakganga sa buot niyang buhaton. Ay patuon ang iyang gipanguyaban nga may nindot siyang trabaho. Kay mao diya siyang unang-una nga mauyab gyud niya ang mga babae. Ug kung mauyab na kuno niya, ana na sa mangita og manikamot nga magkita og trabaho. Unya na pagkagabi may adto dahil siya sa bahay sa iyang amigo nga si Pidot. Isputing na kayo ang akong manghod. Nang huwang pag pahumot sa akong asawa. Ug nagpahumot og maayo. Unya, ako siyang gisundan. Yaman, trabay. Tidak na rin nagyuday ng imong bay ni Bay Brandit, ha? Mamisita niyo day ka sa babae nga imong nagustuhan. Tinood na ako kung mauyab na ganin ako siya ananay kayo na umitan ako trabaho. Nya, ako siya karon di pa na ako siya sultihan nga wa ko trabaho. Discourage na. Honest sinultihan na honest sinultihan na libar. Bot pasabot nga patuhoon ni mo siya nga doon na ka na trabaho. Yes, bye. Busata na. Yamat. Kuhay mo sista. Kaya sa dili pa ko na mo saka silang bahay. Di pa ko mo dayon. Mga ranas ako, ha? Papatiyon na ako siya sa nindot akong mga awit. Tana may pinot! Mao ba malo? May lalaki nga mamisita ni murong gabi una? Oo, ma. Ug matod niya nako, doon naman kuno siya trabaho. Bos ako mo dayon siya anhirong gabi una nga mamisita nako, nya manguyab nako. Aw ako siyang sugton. Kay ganahan masag ko niya makigwapo man siya. Ala, sige. Wapo man ka. Unya, doon ay nindot ka trabaho. Kumbate na, uy. O nindot sa doon ta kung may pagkakomedyante ng lalaki, ha? Parehas ni aning papa ni mo. Ganahan kay kung adto niya kay komedyante kayo. Malingaw ko. Sa'yo lang siyang gikuha sa Ginoo. Sa tanaw na ko ni Brandit, ma. Mura og may pagkakomedyante man. Aw, masuta man ni nato ron kung komedyante ba o dili. Bati kayo ng laki nga hilumon, oy, unya, sobra ka seryoso. Maog yun. Hangyoon kong ibong pasaylo ning akong pagtugaw kanimo. Tuguti nga ako mag-awi. Tuguti nga ako magsampi. Kung mahimo pamatian. Hala, unsa ron? Panaygon? Doon na nanaygon mo? Uy, Uy, kalayo pa mo sa Pasko? di ron panaygon, uy. Kay, dili manakanta sa Pasko ay iyang gikanta. Mura maron og kanta harana day. Uy, dili karon ang lalaki nga imong gipaabot. Basin siya ron, unya gyaranahan ka na. Oh. Hala, tuod. Tinuod ma. Tingog ron ni Brandot ma. Siya di ay ron? Uy, kalain, uy. Ni, kinarangan mo ng iyang ma, uy. Wa naman unta ng harana-harana ro panahon na ma, uy. Oo, pero mao man ay nindot na. Ganahan kong lalaki nga ingon ana. Katus papa nimo, iya kong giharanahan. Diyang namisita siya nako, nanguyab nako. Nahinugdom lang mo kung papa nimo. Pre,
nga to, pre? Ano sa'yo na to? What's the matter? Balak naman na to. What's the matter? Magyapon to. Ha? Okay na to? May babis bitana pre na, pre. Ay, May wala. kwapa nga. Oh, nambo pre. Nambo, day. Tuwa sa kanta pre. Ha? Buti nga rin ang kanang ko adiyang. Uyabuno imo uyabuno pre mo na. Katong kanta magsurban, katong sa unang pagtanaw. Katong kanang pasiklap mo dir nga nagdala kamhir. Yeah. May crush gayud ako niya nang pacharming mo. Ato bridge pre kay taas sa kayo naghanting kanta. Nanaog ng babae nga nanambo sa bintana. Huwag iyang ipasaka si Brandit. Huwag si Pidot, nagpabili lang sa ubos. Smiling ra ba kayong babae? Marog magkauyag din sila kung akong manghod. Mayo noon. Araw maning kamot ito papangit trabaho ng manghod ko. Uli lang ko eh. Okay, basit ko kung kayo balik Brandit ha. Uli lang ko. Uy, Pidot! Pidot! Wait. Muli ka lang ta? Huwag mo sa dimong tiningay. Aksyon na tulad ko uli lang ka. Uy, na rin ko uli ko. Uli lang ko ni Victor eh. Lalagay ka diha. Kayo mo rin yung sundan si Bay Brandit. Kayo mo manghod, ha? Ni Victor? Karon nga gisugot ka na sa akong anak dong Brandet, may pangayoon ta ko nimo. Kay do naman ka kay nindot ka trabaho, may pangayoon ko. Yes, mama. O sa kanay mo pangayoon, mama. Magmamandala ko ni mo daan, kaya ba ka man nga ako niya ang umabot mo umaga, di ba? Akin dong Brandet. Gusto ko ba nga hatagan ko nimo og auto kanang Brandet. O, branded? Brand new siguro. Brand new di ay brand new. Di na klaro gud. Mama. Unya na tamo talaga ang auto kung makasal kami sa balo. Kung makasal be, palitan tayo mo. Para ako binadong ha. Pero ato lang niya pasakyan si mama. May problema na. O, day. Palitan tamo auto. Auto nga black. Agoy kanindot, munay nindot nga auto, color itom. Og sinaw pa yun kayo kay auto nga bago man. Oh. O niya, kanang ang sikakilid sa bitana doon ay curtain. Wow! Ay. O niya, hindi kayong dagan. Ang kanitipan mo dapat. O niya, daghan kayong tao nga magsunod sa auto. Daan pa kanitipan ka din. Niya, mukhang taog. Hindi kita malilimutan. Ay, kanindot. Oh. Uy, Babaya. kalain mo dong Brandit. Uy, auto nga. Porlon man din ang imong buot nga paliton. O sa pagtuon mo na ako. Patay? Patay na ko? Dili ka patay. Hugot ni. Dili ikaw patay, Inday. Kung dili ako, patay na patay sa'yo. Ay, kadungog naman ko ang istoryahan dong. O sa kanang bagong haon. Okay ra. Ganahan ko anak kay komedyante ka. Muna'y gusto ko nga makaumagad kong komedyante. Human makauyab akong manghod, ako isang gipugos nga mangita na tiyog trabaho. Apan, hindi ko uli niya gikas trabaho, kika mga apply. Minghoy makinaw. Oh, saan man? Ano, Nay? Wadyo ko makita trabaho na eh. Lisod, pinay mo kita trabaho mo na eh. Lisod. Katong giingon lang nako nimo ha. Katubang ingon ko, di ba ingon ka nga naay karinleri nga nangita og helper. Oh, kato na lang abay. Kung ano tao muhugas tato, may bida ka. Gwapo na ko yung hugas ng tato, unsam na siya, oy. Mao na diha. Muna problema mo na kay mamili ka magtrabaho. Moabot yung higayon nga masayo ring imong uyab, ha? Nga jobless ka. Iya din niya kang buwagan, ilo ko magkakot. Di ko masukot, magkabuwag mo. Di ko masukot, Predator!